Hi mga kaisingan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel ug karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Ug karon mga kaisingan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Buenos dias everyone. I'm Maria, taga Inyo Haradapet, 27 years in this game called life. Ako gipanganak sa kong nanay dari sa kalibutan para mangilog. Gipanganak ko dari para ilugan. Charot lang. Karon rapod ko naganahan mo chika about sa kong love story. Sagdi lang ko ninyo ha. Bahala na good mo og mominaw mo or dili. Kamo lagi. Di jud mo magka-love life ba? Nabitaw. Dugay na di ko sige wara-waraan ning kalibutan. Bisan asa na lang tumabot. Nag-work ko as an office staff before, pero ni-stop ko. Niuli ko sa mua og nagnegosyo. Nakoy tindahan. Sari-sari store jud siya. Nakoy baligya ang mga bugas, nakoy mga feeds, nag-online selling pud ko. So far maayon pud ang dagan sa ko ang negosyo. Kusog man pud. Bisan unsa laman ako maunahunaan nga in negosyo. Gikapoy kog sigig panarbaho sa una. Mo nang nagnegosyo ko kay akong sweldo igo ra bayad sa boarding house, pamasahe, pagkaon ug uban pang mga arte-arte sa lawas. Dari jud ko makagasto og dako sa pagkaon kay grabe man ko kaulit. Pero wa joy pagkatambo. Gibitok tali ko no. What do you think? Bitaw. Okay biapod akong sahod before pero wa ko makontento. Naman may giampon lagi. Mga anak sa mong silingan nga naa sa mua. Kami nagbuhi og nagpeskwela. Tulo na sila, usa ka high school og duha ka elementary. Maloy man lagi mi kay wa naman sila'y parents. Na sila ang mga iyaan. Mao among gipaanhi sa mua. Actually, tagsaay mi sa akong mga bro og peskwela ani nilang tulo. Tulo man pud mi ka magsuon. Kinamanghuran ko. Akong duha ka brother mga nindot og trabaho. Puro na sila mga MIU. Pero wala pa pod nagninyo. Mga liwat jud mi sa among mga auntie ug uncle ani nga naniguwa nga single. Mga gwapo man ta ako mga bro, pero wa man mga halin. Kinsay single diha. Inyuhan na ni akong duha ka igsoon. Bayloe ninyo og chinilas. Labang wa ko'y chinilas ron. Kay kit-kit sa mga wa pa ko kapalit. Nabitaw. Sumaw to. Ni 27 na lamang ko ba, pero wa pa ko katry og det. Wa pa pod ko katilaw-an ng ilang giingon nga langit. Porbida, loya ba nato? Bisan wa ko'y buot nga pagkadalaga, pero responsable bi ako sa akong mga anak. I mean, mga anak sa kong silingan nga naana mo karon. Naman pod akong duha ka bro nga nag-support na ko. Bisan wa ko mga ayoan nila. Muhatag man jud na every month. Swerte gyapon ko daring dapita. Pinangga man lagi ta kay only girl in the family. Panggaon jud gihapon bisan walay po. Dayon, sayo to sa buntag. Ningon akong papa nga kung pwede ako sa daw mahatod niya didto siya hang gitrabahuan nga balay. Di man sad siya ka mao mo drive og motor lagi. Gihubagan manggod sa kigol ang tihatod ni papa. Panday din akong papa mga inday og dudong. Muna'y trabaho sa kong papa sukad pa sa una. Dinahami na puhi og nakahuman sa mong pagskwela tungod sa iyahang pagpamanday. Manang proud kay ko sa kong papa. Bisa nakahuman nami, wag yapon siya muundang anang iyahang trabaho. Gustong tanamo nga paundangon na si papa kay para makapahuway na siya. Pero ana siya nga di sa judaw siya. Ang iyahang ingon mao do na iyahang kalipay. We don't want to take this happiness from him. So mao nang pasagdahan na lang namo. Di man jud ingon kanunay na siya magtrabaho. Nalan jud usahay nga mo panday siya kay siya ang kuhaon. Labi na kay ilado na kay siya sa mong lugar nga maayo mamanday. O kung gina akong papa nga, pa, kinsa ragon ng balay imuhang gitrabaho. Ba kung papa, policeman tagiya na, wa ka kaila siguro. Tubag ko nga, kinsa lagi nga polis, basin kailar ako kay naabi ako yung mga classmate niya taga diha.
Tubag kong papa nga, nakalimot ko sa pliyado day. Tubag ko nga, pangalan niya pa. Taniana kong papa, nga Joel day. Itubag po ko nga wala ako kailan. So nakabot na mi dito, medyo dako-dako bitaw ang balay. Humana naman siya. Ang kang papa na lang is magtaod og kisame. Nangutana ko sa kong papa kung siya ra ba usa ang nagtrabaho. Itubag kong papa, nga magtaod na laman po ko og kisame. Hapit naman ko mahumandari. Itubag ko nga, then akong giingnan akong papa nga, kuhaon ra ka na ko niya pa. Adto na ko pa. Pag kong papa, og sige day salamat. Paghinay. Then padulong na ko sa kong motor. Naay nikalit og hunong nga motor po. Bao og dis ato siya gikan nga nikalit lang og sulbong. Naka-mask, nakasando og white, naka-boxer short, og grabe ko humot. Klaro kaayo nga bagong ligo kay humot kay safeguard nga pink ug sunsilk nga pink. Ako siyang gitan-aw from head to toe. Nakatulon ko sa kong laway. Lamion siya. Promise. Nitanaw siya nako o nitanaw po ko niya. Nag-abot among mga kalimutan. Mingon siya, good morning ma'am. Mitubag po ko morning sir. Wala nun ko kalahos o paandar sa kong motor kaya na mesmerized man ko niya kadali. Labi na pagtanggal siyang mask. Halaw pwede na pang sudan o pamahaw paniod to panihapon. Charot lang. Tinangutana siya unsay ato ma'am. Mitubag ko nga, ikaw tagiyan ning balay sir. Nangutana jud ko largo kay feeling nako siya man ang amo ni papa. Mitubag siya, oo ma'am. Mitubag ko, I see. Naghatod ra ko sa kong papa sir. Nangutana siya, anak ka ni kuya? Mitubag lang po ko, yes sir. Mura pa siya di ka to. Nga naman sir, di ka katoo nga imong panday na anak nga perting pa. Hilason pud ko na. And mitubag siya, kawaw kahipawo nga naaday daga si kuya. Tubag ko nga, now you know. Mingon siya, abin ako nga puro lalaki ang anak. Karon paligo kita ni mo. Then mitubag ko nga, karon rapud tagi abot sa panahon sir. Ana siya nga, bitaw po no. Kaya labi si mo igsoon, katong pulis. Wow kahibawo nga naaday siya igsoon nga babae. Tubag ko nga, mao ba? Naningan siya nga, sud sa ma'am, mamahaw sa ta. Pero mitubag ko nga, salamat na lang sir, human ako. Ari na ko, kay magligo pa ko sa ako ang mga anak. Mura di siya nakurat pagingon ako nga magligo pa ko sa ako mga anak. In fairness tinuod nga gwapo gid siya. Ambot lang para ninyo. Basta para nako, gwapo man kayo. Alapod mapun-an na pod akong listahan sa akong mga crush ani. Kutob ratawon ko. Mahadlok mo gud ko og lucky before. Ambot lang karon. Pag human ana ako nang gisundo si papa, mga 10 minutes raman padong dito. Na timing pa jud paabot na ako nga nag-snack sila. Sayor ba kayo ko ani? Na si sir nga galingkod sa gawas, istorya-istorya silang papa. Ni-smile pa siya pagkakitaan ako. Then-smile po ko. Then siya, mang-snack na ma'am. Mitubag ko nga, sige, salamat ihumanan ako. Then miingon akong papa nga, pa may alas 5 na. Tubag ko nga, pa di ay. Tahan akong papa, kinsay bantay sa tindahan. Tubag ko nga, tuaman si mama. Paman siya'y lakaw ron. Tinungutan akong papa, ang mga bata, tubag ko nga, tuara man sa bahay pa. Nakabantay dyan ko ni sir nga magsigig si plat na ako or ako rabaka tong paminaw. Then mayon akong sir sa akong papa nga, nanaday kay mga apoy Mitubag akong papa nga, hadi sir sa amuan ng silingan. Naaman lagi na sa mga karon. Ako mga bata ang nagpaskwela. Tubag siya nga, mayo daya, asa day mga ginikanan anak nila. Tubag kong papa nga wala naman sila'y ginikanan. Huwag nagsigipat sila istorya silang papa. Nagpakabisi na lang ko sa kong cellphone. Sayo radyo day ko ni Ani, maupay pag alas 4.
Ibalik nga si Papa usulod sa balay kay na pa siya itiwason. Narko sa gawas kay lingkod. Maulaw mo po kumusulod. Motong ni gawas na ogbalik si Sir. Yung si Sir nga, Ma'am, sulod sa dere. Ayaw diha sa gawas kay init. Tubag ko nga, di magod init Sir. Dere ra ko magawa. Tubag siya nga, dere na lang sa sudgod. Maboard o niya ka diha. Ako po una-huna ba? Ngano di ay kong sa sud? Malingaw ko? Magunsa man ko. Magsigi kog atubang nimo. Sumotong wajud ko misulod siyang balay. Iya ako eh. Pero, nilingkod naman noon siya ug nag-atubang na ko. Sa una-huna, halabi ka Sir. So dito kay init. Tinangutan na siya, nga ma'am, unsa ra gud ang name nimo? Ako yung siyang gitanaw. So nahuna na ko, ngutan naman ka. Pero gitubag na ko siya nga, Rhea Sir. Gitubag siya nga, Rhea. Joel day ko. Ni-smile pa siya na. Kalata ba yun oy? Maglagot ko mo smile siya kay guwapo kayo tanawon. Tinawtala siya kung pilay edad daw na ako. Mitubag ko nga 27 na tawon ko Sir. Ikaw? Tubag siya nga 29 na ma'am. Hapit na mula pa sa kalendaryo. Tubag ko nga 29? Sure ka? Di lagi ilahan Sir. Mura pa kag 20 years old. Nakatawag siya pa ingon akoan. Kusog rapod kay ko mga atik no. Tanawta na siya kung single ba daw ko. Mitubag ko ga, yes, and ready to mingle. Ikaw. Dako ajud siyang smile sa akong gisulti. Mitubag siya nga pariha ta ma'am. Mitubag ko niya, perfect. Bigaon ra ba kay ko kay nisulti ko ato. Hello eh. Sukad sa kong kinabuhi, kadto ra ko nakigistorya og laki nga may halong kay ka. Ambot unsay nisod sa kong utok. Kung nabatian siguro sa kong papa, basin gibono ko sa martilyo. Usahay no kay wa jud ko ibon. Sumoto nga sige paminiya og istorya ato. Hantod ni alas 5 na og nanguli namin ni papa. Bye sir. Till we meet again. The next day, ako gihapon ang naghatod ni Papa. Pero anan ako nakitaan si Sir Joel. Bawo og asa siya. Mo nang ingon ko sa kong Papa nga, wala ko kita lagi sa imong amo pa. Tuba akong Papa, na busy sa trabaho. Tuara man na sa pikas lungsod na asay. Tubag ko nga, mao ba? Kinsay tao diha aron siyang balay. Mitubag akong Papa, naman niyang mama, usahay mo na. Nga naman di ay. Mitubag ra ko, wala man pa. Dayon, nagsigi ko og kit-kit sa kong kuko kay nabali. Nangita lagi ko ni Sir Oy kay gimingaw na ko niya. Naulian na day tuwang gihubagan og gigol so di na ko maghatod-hatod ni Papa. Medyo dako biya ang balay ni Sir, mao nang wa pa mahuman si Papa og kisame. Mga kwarto na lang daw ang wala pa. Ang usa ka kwarto na lang to ang tiwason ni Papa. Og ni-insist ko nga ako ang mohatod niya kay mo 1 week na nga wa na ko kita sa kuang crush. Mingaw biya. But sad to say, wala ko kita niya. Hayambot makalagot kayo. Nang labay pang pila ka adlaw, nahuman na si Papa dito. Di na nako makitaan ako ang crush. Mag-move on na lang ko eh. Dayon, it was a fine afternoon na ako sa gawas naghaling kay pangdaoban nako akong mga sinilhing. Nakuratsod ko kay naanay ni Huno nga motor sa gawas. Sige og busina. Perte dyan akong ambak-ambak sa kalipay pagkakita nako nga silang kuya di ay. Hala oy, naa silang kuya, silang duha, nanguli sila. Mura jud ko og bata bitaw nga nagdagan-dagan padulong sa gawas. Perte jud na kong gakos nila kay dugay-dugay na pubya nga wala sila kauli. Tao man sila sa layo na sa India. Tagisarabya na nga magkadungan sila guli. Mao nang happy kayo ko. Dibingin ako isa ka kuya nga, yaks, batian ni mog nawong lang oy. Nangitom naman ka. Then may katawa. Ngon pa ako isa ka kuya, bitaw noy, murag nawong og abato. Katawa pod siya gayo. Ingana jud na silang duha. Tabangan ko nila og sungog. Tubag ko nga, hilo mo, asa akong pasalubong. Itubag kong kuya nga, panguyab na ligi aron adto ka mangayo og pasalubong.
Mingon pa ako sa kakuya nga, wa may maikag ana, kay mura managnawong og tilapia. Then may katao. Then ako silang gingnan, kalata. Gwapo mo? Tabag siya nga, oh, syempre. Mingon po ko nga, iyo, feelingon, alabaw biya nga walay uyaw. Moto nga perte yun namong sinungugay. Basta magkatibo gani mintulo ing ana jud mi. Mga saba kayo. Magsige pagsungog. Pagkagabi ato, pag humana mo o panihapon, dito mi sa gawas, katambay-tambay. Katigo man silang duha mo gitar sila kuya. Tas ako ilang singer. Sige rami og kanta-kanta sa gawas. Si mama pod, magsigi katawa kay sayaw-sayaw po silang duha ni papa. Ang gikanta nako ato kay Ikaw, Bayeng Constantino. Di man ko singer pero katigo pod ko mo kanta. Sige pod katawa ang mga bata. Kay permi ko no masapindol si mama, inigtoyo. Lingaw kayo. Mo na'y pinakaganahan nako kanang kumpleto. Di man mi dato pero kontento na kay mi kung unsay na mo. Basta lamang malipayon mi. Healthy ug magkauban mi tanan. Okay na kay kuan. Salamat Lord. Then one time busy ko sa tindahan kay daghan tao na malit. Si papa ug mama kay nahigilakaw. Ang mga bata kay busy silahang motion. Sila raman na ang mag-answer. Mangutana lang na kung medyo naa sila'y di masabtan. Naman po ilahang kuya katong high school nga mugayad siyang duha ka manghod nga elementary. Then miingon to siya nga, te, tabangan lang kanako diha. Ako rin magtakos sa bukas. Tubag ko nga, ayaw na dong, okay ra ko dari. Pagtiwas mo sa inyong module, makaya raman ako. Then miingon siya, nga tawagan lang ko diha kung magpatabang ka. Mo ni usa sa kaganahan namo ani mga bataa kay buutan kay sila og kugihan. Diri sa mua, di man namo na sila patrabahoon jud. Wa man po'y lihokon diri sa balay. Naman mi tiglaba og tiglimpyo. Ang ila ra jud is mag-focus sa ilahang pag-eskwela. Pero kugihan jud ning mga bataa kay bisan isugoon, mukusa jud na sila og lihok. Like manghinlo na sila sa gawas, then mutabang og silig-silig. Mutabang na kostindahan pod. Munang ganahan kay Manila. Mingawon ra ba jud dawon ako mga kuya ani nila. Munang kung makauli silang kuya, mabuhong jud sila sa mga pasalubong. Mga bagong sanina, mga bagong gamit, malipay na lang pud ko magtan-aw sa mga bata nga malipayon. Moingon lagi na silang kuya nako nga makahinumdum lang daw sila before ba sa mga gagmay pa mi. Medyo lisod man lagi mi ato. Sa ahire tawon may makasanina og bago, kay unahon lagi ng pagpalit og bugas ug bayro nun sa eskwelahan. Pero thankful gihapon mi kay todo kayo among parents para lamang mapakeskwela min tulo. Mo nang malipay na lang pod mi nga magtan-aw sa mga bata. Para nako, ako naman po ni silang giisip nga ako mga manghod. Lami biya kay sa feelings nga naay manghod. Kanang naay magsigi og tawag nimo og ate. Tas mga puutan pa jud nga mga bata. Then sa ni hapon na, mga 3 PM to. Naka-relax na ko kay wa na kayo itawo. Kunya na po mimo atak ang mga tao hindi mga 5 PM. Nalingaw ko sigta na og TikTok. Naisigig pangayo og ayo. Medyo ako bate kay nabisi ko sa kong gitanaw or nabungol na jud ko. Dito po kabantay kay gitok-tok naman ang screen sa akong tindahan. Nakurat ko pagtanaw kung kinsa ang laki nga nasa gawas. Kunya na po mimo atak ang mga tao hindi mga 5 PM. Nalingaw ko sigta na og TikTok. Naisigig pangayo og ayo. Medyo ako bate kay nabisi ko sa kong gitanaw or nabungol na jud ko. Dito po kabantay kay gitok-tok naman ang screen sa akong tindahan. Nakurat ko pagtanaw kung kinsa ang laki nga nasa gawas. Si Sir Joel. Ako siyang gipasulod sa balay kung gitimplahan og kape. Ana bitaw ko nga juice or coke. Ingon siya nga kape. So kape. Pero si Papa di ay iyahang tuyo. Abi nakog ako. Sumutong ako siyang giingnan nga mahapunan ra ba to silang papa sir. Makahuwat ka. Itubag siya dayon nang umusta siya sa ko. Taod-taod naman no nga wa na ta magkita og bali. Tubag rapod ko nga okay raman ko sir. Nalipay bi ako nga nakikita ako niya karon. Kaning si Joel, naon tali ko'y ipahimo ni kuya ba? Nangutana ko,
Unsa man pod? Mitubag siya nga, pahimo unta ko og cabinet. Ingon man gud akong ante nga imong papa daw ang naghimo silang cabinet. Mayor ba kaayo pagkahimo mo nang magpahimo lagi ko sa imong papa? Mitubag ko nga, mag-order na lang ka sir. Nabi daghan ha. Pero mahal lagi pod kayo. Tubag siya nga, si imong papa ra ko magpahimo kay ni angay man ko sa gihimo niya kadto ilahang ante. Dayon gibiyaan sa nako siya kay naay namalit. Ako lang siyang gihatagan og password sa mong wifi aron di siya laayon o ginawa. Sa pag-abot na nilang papa, mao to, istorya-istorya sila about anang pahimo lagi daw og cabinet. Unsa man di ay nga cabinet iyang ipahimo kanang pwede katulgan. Then pila ka days ang nanglabay, mao lagi to ni adto na pud na akong papa sila ha kay para maghimo sa cabinet nga iyahang gingon. As usual ako na sa tindahan busy kog paninda. Og naay ni kalit og message request na ako. O man ko kailakin sa kay kuyaw man kaayog ni. Dili nga siya, hi ma'am. Mora na ang chat sa akong gistok si. Oh my God. Si Sir Joel di ay. Abdi kay ko naka-accept niya og ni-reply dayon ko. Hello sir, ikaw man day na. Dayon, nikalitra na siya og tawag bitaw. Pero abdi kay ko nga nakatubag sa tawag niya. Narabaday siya siyang balay ato, tas nabatian pa nako nga naay sigig tuktok. Ang ako man tali tong papa. Iyang gipakita kong papa nga nabisi og himo sa cabinet. Perti noon na akong kulbaa kay basin makita ni papa ba kung kinsa iyahang katawag-tawag. Impas gyud ko sa kong papa. Mahibong unya siya og nganong nagtawag-tawag mi siyang amo. Kalata kay si Sir Ryan. Sa mo to nga gi-off jud nako dayon og ako siyang gichatan niya. Sir, makit-an unya ako sa kong papa. Tubag siya nga, ano man di ay og makit-an ni kuya. Anak ko nga basin masuko niya na. Then mitubag siya nga, wa man lagi siya masuko pag ingon nako nga pwede ba ko mamisita nimo. Hapit jud nako mabuhian akong cellphone pagbasa nako siyang reply. Seryoso ni. Gikulbaan na noon ko og samo. Wala na ako siya reply Akong gisalibay akong cellphone sa kwarto og nibalik sa tindahan. Wa na noon ko mahimoyo ato kay gikulbaan ko. Tinood ba kaha ang giingon ni Sir Joel or basin joke rato niya. Pero gikulbaan gihapon ko kay basin mo unsa akong papa unya iniguli. Paghapon na diha na akong papa, misamot jud nga nahadlok ko kay pagkakita nako si Sir Joel man ang naghatod niya. Nagunsa man ni siya dire. Then namin sa sala kaming upat, si mama, si papa, ako og si Joel. Namisita jud ay siya. Tinuod jud ito iyahang giingon sa chat. Sila raman ang nagsigog istorya kay ako, naminaw raman kay nauwaw yun ko. Hala oy, wala akong mag-expect ani. Kaya wa pod biya may magka-text or chat ana niya. Kadto lang may nagka-chat tas ingon dayon siya nga mamisita siya nako. Wa ako na-inform nga naa na siya feelings for me. Happy yarn. Si Papa pa jud iyahang giing nanuguna. Wa gani ko'y alamag anang ibog-ibog na day siya nako. Hala no, gwapa ra kaayo ko. Makauyab na yun taani sa wakas. Sa mao lagi to, nagsugod na mong love story. Makatilaw na yun taanig det. Pagyabaw nilang kuya gitabangan si ko nila og sungo. Ningon pa ang usa nga maayo daw kay naibog ang iyang kailan nako nga bati man daw kaayo ko og naong. Unya gwapo man daw to. Grabe kay na silang duha ba. Ang akong kahilig sa sigigtan na og TikTok nawala na jud. Kay ang nawong naman ni Sir ang sigihan nako og atubang sa cellphone. Magsige man na siya og tawag nako. Magsigig video call. Sugad atong namisita siya sa mua, wa pa mi makatry nga mag-date. Kaya wa pa siya bakante po jud. Sige bi jud kog ampo nga babakante na siya kay aron mag-date nami. Atat na kay ko pa. Buotan jud ko pag-ayo no. Kay gidungog man ni Lord akong prayers nga unta di mabisi si Joel aron maka-date nami. Mga 5 PM to siya niya sa balay o gipananghid ko niya sa kong parents nga kung pwede dalhon ko niya sa ilaha kay birthday siyang mama.
Pabiyan na ako na meet iyang parents mo nung medyo gikulban. Pag-abot na ako sila ha, medyo daghan po og tao. Dito juday mismo silang balay. Abi na kog adto sa balay niya. Tuwar mo pod sunahan iyahang balay. Dako sila og balay nindot po. Daghan kay buwak iyahang mama. Yang mama nga soday dali. Ayaw ka uwang. Nauwaw jud ko ato pagpaila-ila ni Joel nako siyang pamilya. Mga maayo man sila. Yang mama kay grabe kay historiador. Nalingaw na lamang ko. Ulit biya kayo ko no, pero kadtong gabi una, gamay ra akong gikaon kay pa-cute-cute lagi. Bisan lami kay banatan ang lumpia og lechon. Hinay ra tawon ko og kaon. Mga 8:30 PM na to niingon si sir nga muli sa daw siya sa iyang balay kay mag-ilis siya. Huwag ako siyang giingnan nga mukuyog na lamang ko. Then mitubag siya nga diri ra laman ka, kadali raman ko. Mitubag ko nga mauwaw ko, ayaw ko ibilin diri. Sa moto nga ni uban ko niya, tuar man pud sunahan iyang balay, mao nang nagbaktas lang mi. Ito pa ko nakasud og balik sa iyang balay. Nindutan na siyang house. Abi na ko mag-ilis siya. Pero pag sulod na mo sa iyang house, mihagman na siya diretso na ko og mikis. Nakalitan ko nga wa na inform ato. Nangurog tawon akong tuhod mga inday og dodong kay kadto patawon ko nakatrayana. Wa gani ko kahibawo kung nasakto ba to akong pagkiss niya or basin wa to nagkadimao. Nang hugas jud ko pagkahuman. Ingana din ang kiss. Halami adya. Sa movie rabi atawon ko sige kakitaan. Naniguwang na lang ko. Kadto pa ko nakatry og torrid kiss. Sumuod din ang ilahang giingon nga grabing hinalukay. Kanang ayohon jud ka og paak-paak. Mga puppy love rabi atawon to ko before. Mo nang wa ko ka-experience jud. Mahadlok man pud lagi ko. Tas sa nakahuman ako eskwela ni samot nga wa nay time mangitag-uyab kay grabe busy sig mangita og kwarta. Basta oy, wa jud ko'y panahon anang gugma-gugma before. Pero karon manguwag na jud ko. Kay hapit na ko mo 30, unya wa pa ko uyab. Maugahan niya ko. Nagalaw-galaw inday kay sayang ang matras. Then ako siyang giingnan, mag-ilis pa mang kaka. Naghangos pa ko ana, kay dugay kaayo gibuhian akong simoy. Kumitubag siya, nga mag-ilis ako. Then anak ko, nga lakaw na, pag-ilis na. Then miingon siya, dari sa ta, sulod sa kwarto. Dali. Gikulbaan na pud ko paingon niya nga adto daw mi siyang kwarto. Mag-unsa mi dito. Don't tell me ako'y mo ilis niya. Sumoto nga gipirada yun ko niya. Huwag nanod mi siyang kwarto. Abi na ko na nahuman na siya siyang kiss-kiss na ako pero wala pa diya. Nibalik na pud og pamaka. Nangurog na pud ko sa dihang ni anam-anam og sod ihang kamot sa kong blouse. Unya, gitanggal ang hook sa kuang bra. Nisamot jud akong pangurog. Gihukas niya ang ako ang blouse. O giubos ang akong short. Halaoy, makatilaw na baka ako sa ilang ingon nga langit ani. Berte na namong pakpak duha ug mikalit bitaw na nga naay nanuktok sa pultahan sa kwarto. Dong, akong kuhaon ang mga sudlanan ha. Sos Mariosa, naa iyahang mama. Sa akong kahadlok idali na ko og punit ang sa ina ug nisoden ko sa cabinet nga gihimo sa akong papa. Dito man ko nagsanday. Dako biani nga cabinet ha ug masakto jud ang duha ka tawo nga musud diri. Nalabad ba ko nganong nisod man ko dito. Day nisod jud na iyahang mama sa kwarto. Nadungog pa nako niingon iyang mama. Asa man si Ria. Mitubag siya nga tuwa sa CR ma. Niingon iyang mama, Dong, akong pangkuhaon tong ubang sudanan ha, kay atong hatdan og sudan silang auntie nimo. Mitubag si Joel, o sige ma, kuha alaman to. Ang akong kakulba no kay wa diriwa dito.
Sawa na iyang mama, yabli niya ang cabinet. Grabe tawon ang ako ang paningon. Sagol nervyos na pud lagi. Nagkatawa pa siya nga nagtanaw na ako. Ako di siyang yapak. Umingon siya, asa kahay mas maayo, sa bed ta or diri sa cabinet. Ug misulod bitaw na siya, ug didto nagtiwas mi sa among kabuang duha. Ikapoy ko sa among forma, sige lang mig pinaakay. Kutob lang mi sa pakpak ato kay murag hadlok pa man ko moadtog langit. Ingon ra ba sila nga sakit kuno kaayo? Grabe ka init. Wa pa di ay niya maon ang aircon. Naghuka siya sa t-shirt ug nihigda sa bed. Ingon siya nga, higda love. Tapad na ko. Naghinay-hinay lang pud ko og higda siyang tapad. Then ingon siya, ikapoy man ko love. Ito bago nga tulog na. Then utana siya. Asa na'y oras? Ako para bakang ihatod sa inyo. Then anak ko, hapit na mag-alas 9. Sige tog sa alaman kay gikapoy man ka. Ako orang tawagan silang mama nga unya na lang kumuuli kay ni puhuway sa ba. Mitubag siya nga, sige ra, ayaw na. Ihatod ra ka na ko ron todo. Nakita dyan ako nga ni Piyong na siya. I know gikapoy dyan akong uyab. So gitawagan din ako silang mama. Nakasabot raman pod sila. Nananghid man pod mi ni Joel og Daro. Di naman pod mi teenager. Alas 12 na gud ko nahatod sa mua kay parehaming duha nga nakat. Moto'y first date na mo niya. Kilig man kaayo kay sige mig paak-paak.